The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:18, I will not leave you orphans, I will come to you. Psalm 46:1, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. 1 Peter 5:7, casting all your care upon him, for he cares for you. Psalm 9:9-10, the Lord also will be a refuge for the oppressed, a refuge in times of trouble. And those who know your name will put their trust in you. For you, Lord, have not forsaken those who seek you. Hebrews 13:5, let your conduct be without covetousness, and be content with such things as you have. For he himself has said, I will never leave you, nor forsake you. Isaiah 41:10, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Romans 8:35-37, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword? As it is written, for your sake we are killed all day long. We are accounted as sheep for the slaughter. Yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Sa dili pa kita magapadayon sa ato pagtuon sa pulong sa Dios, ato karong gamiton ang rebound, ang recovery technique sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:3-7, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, sa hilo mag-andam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo sa tanan nimong grasya nga among gipahimuslan ning adlaw, bisan pa ning among kinabuhi, imo panggilugwayan kini timailan nga ang plano sa imong para sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Busa aniya kami sa tumang pagmaubos giog tahod sa imong otoridad. Uban ni kami karon sa among pagpadayon, pagtuon sa imong balaang pulong, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So welcome everyone again. So aniya pa kita magadupot sa atong
tun-anan bahin sa rebound ang atong pagpauntol ngadto sa sudod sa repit nga may gahom sa Dios gikan sa gawas ug kinahanglan atong tun-an ang mga punto dinhi sa doktrina nga may kalubutan niining maong pagtulun-an ang atong pagsugid sa atong mga sala. Okay? So kini ang nag-una gyud nga kasulbaran sa atong mga suliran sa kinabuhing Kristohanon. Ang rebound gyud ang inuntayawin ni tanan aron kita makasud pagbalik diha sa dapit nga may gahom sa Dios ang atong gitawag nga protocol plan of God. Okay, padayon kita. Diin kita muhunong ato kining sumpayan sa mga doktrina nga nagpaluyo niini. Now, so kalimti ang imong mga sala nga nabuhat kay gipasaylo na sa Dios tungod sa imong pagsugid ngadto kaniya. O padayon sa pagsibog sa unahan. Mao na gitawag nato rebound and keep moving. Pilipos 3:13 na kanayon, hinuon mga igsuon, wala gayud ako magunahuna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo pagpadayon aron makaabot sa dag-anan. Now, sa wa pagyud kini maluwas kinis Pablo didto sa dalan sa Damascus. Kini si Apostol Pablo talamayon sa iyang pagkamatarong sa kaugalingon nga krusada sa pagpuo kunuhay sa mga Kristohanon. Filipos 3:6. Bisan tuod o gipasaylo na sa Dios kining maong mabangis nga mga kasalanan, magkapi ang unta sa espirituhanong kinabuhi ni Pablo ang paghinumdum sa maong sayop apan iyang gipahilit o gikalimtan kadtong maong nangagi nga mga kasalanan o gipunting na niya ang iyang tinguha karon ngadto sa espirituhanong paghamtong. You see, human mo isugid ang sala, kinahanglang kalimtan mo na kana. Ingon nga kalimtan ka na sa Dios. Salmo 103:12, Isaias 43:25. Diha tingali tao mamidaot kanimo, misumbalik ka kaniya uban ang imong kalagot o kasuko nga imo ra dayong gisugid og okay, so imong gikalimtan, imong gisugid, gikalimtan ang maong sala. Gipasaylo o gikalimtan sa Dios kadtong maong sala. Apan ang imong pagkapakyas sa pagkalimot sa maong sala musangpot ngadto sa nagdilaab mo nga pagdumot ug usa ka kauhaw sa pagpanimawos. Now, kining naasoy nga mga sala sa una-una, okay, mental attitude sin, dali ramang musugnib kini ngadto sa sala sa dila o mga salas buhat. Gawas, kung imo ka nang isugid, ipahilit ang maong sala o sa pagbutang sa maong sala didto sa nangaging panahon nga angay didto ka na ibutang. Nan, maura ka na imong pagkagawas nun nga makawadayon sa pagsibog ngadto sa pagkahamtong sa imong kinabuhing Kristohanon. Diha sa Filipos 3:14, ang pulong sa Dios nagkanayon, busa nagdagan ako pagsibog ngadto sa unahan, diretso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan.
Now, ang paghukom sa kaugalingon o pagpanton sa Dios. Sa higayon sa atong pagpakasala, pilit kita nga mahiagom og pagpanton. Mga Hebrehanon 12:6 sa gisulti, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma og kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Now, ang atong kapilian mao ang tali sa paghukom sa atong kaugalingon ug Dios nung disiplina. Ang way pagpanumaling sa pagsugid sa sala mao'y makapaunlod sa magtotoo ngadto sa Dios nung disiplina. Si Apostol Pablo mipiho sa pagpasidaan sa mga taga-Korinto niining maong prinsipyo sa unsa ka yugto bahin sa lamesa sa Ginoo. 1 Corinto 11:28-32. Sa dili pa moambit sa mga elementos pagkalawat, ang magtotoo kinahanglang mohimog pagsusi o paghukom siyang kaugalingon ang samag mga kahulugan sa pagsugid sa sala. 1 Corinto 11:28, busa kinahanglan ngang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon, pagsugid sa sala. Ug unya mukaon sa pan ug moinom gikan sa kupa. Ang matag magtotoo anay katungod sa pag-ambit sa mga elementos pagkalawat. Apan ang matang magtotoo gipasidan-an sa dili gyud pagkaon o pag-inom niini nga may sala nga wala isugid diha sa iyang kinabuhi. Kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug inig-inom gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot Dios nung disiplina kana sa iyang kaugalingon. Mao'y hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton, pasamot nga disiplina, meaning intensive, o nagmaluyahon pag pasidaan nga disiplina, o daghan ang nangamatay. 1 Corinto 11:31, apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, isugid ang sala, dili kita silutan sa Dios nung disiplina. 1 Corinto 11:32, apan kung silutan kita sa Ginoo, kini mao'y pagpanton lamang kanato aron dili kita mahiapil inigsilot niya sa kalibutan. Now, okay, ang pulong kundiha, dili kay kundiha, kon, ang pulong nga kon, diha sa versikulo 31, nga usa ka kondisyon nga segunda klase, second class, nagapakita nga ang mga taga-Korinto angay unta nga nagahukom silang kaugalingon. Apan wala. Ang resulta nga Diyos ng disiplina mao'y nakabungkag sa maong pundok. Tulo ka matang sa disiplina nga nakaaghat sa mga balatian, ang balatiang espiritualon mo'y nakasamok sa mga taga-Korinto nga unod non karnal. 1 Corinto 11:30. Now, una sa tanan, nagmaluyahon. O niya itong isukutan. Nagmaluyahon. Weak. Mga sukaranong sakit nga dili ta maingon nga muapiktar sa bahin sa lawas sa tao. Nagalakip ni ini ang pagkawa na sa kabaskog o kaligon. Wala na kadasig, bisan gani pagkalusno ni ini.
Mao kini ang pasidaang disiplina aron pagdasig magtotoo sa pagsugid sa sala. Ikaduha, nagmasakiton. Okay? Nagalakip na niini ang organic o physical nga mga sakit nga musangpot pagani kini sa pagkahimong baldado o pagkabakol. Niining maong nagkasamot, kabugat nga disiplina, worsening o intensive, gipahamtang sa tuyo ang tuyo niinim nga gipahamtang sa pagpahipugwat sa masupilong magtutuo sa paghigawas gikan sa iyang pagkaunod nun o meaning sa iyang pagkakarnal. Ikatulo, nagakatulog. Okay? Nagakatulog. Sleeping na. Okay? Bahin ini, ang Grigo nga pulong koimao. Okay? Koimao. Nga magahulagway o mahulagwayon nga paggamit alang sa lawas nung pagkamatay sa usa ka magtutuo lamang. 1 Tesalonica 4:14. Kung magmagahi gyud ang magtutuo sa pagpabilin nga unod nun, karnal, meaning nagatuman gyud siya sa iyang paglunang, mahitabo nga putlo na lang sa Dios ang iyang kinabuhi sa di pa unta iyang panahon, pinaagi sa disiplina sa pagkamatay o ang gitawag sa in English o wansa, sin unto death, sala nga makamatay. 1 Juan 5:16a na nas King James Version. Now, ang laing kapilian o alternatibo sa disiplina sa Dios mao ang paghukom sa kaugalingon. Human sa pagsugid sa sala o pagpahiuli sa pakigamitan sa Dios, fellowship, mupahimutang usa sa tulo ka kapilian alang sa atong kaayuhan. Una, mahimo niya sa Dios sa pagtangtang sa tanang alantuson nga disiplina. 1 Corinto 11:31. Ikaduha, ang alantusong disiplina mahimong makunhod o mabalhin ngadto sa panalangin. Ikatulo, ang alantuson nga disiplina mahimong magapadayon sa sama niyang gibugaton apan ang katuyuan na niini mao ang hataas pang panalangin. Unsa man kadugaya ang magtutuo nga magpabilin nga mahigawas sa pagigambitay, mao usab kabugata ang mahitabo sa disiplina. Nagasabot ka? Ang pagkadugay nga pagkakarnal mahimong musangpot og disiplina nga labihan sa pagkagrabe nga aduna gani uban nga magadahom nga dili sila luwas. Yes. Kining mao magtutuo nahimo ng way kapuslanan kung bahin na sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang bugtong kasulbaran niini maura ang pagpahimo sa grasya sa Dios. Pinagi sa 1 Juan 1:9 nga atong itawag o rebound o ang pag-abante sa unahan. Forward sa iyang kinabuhi. Abante. Now, unsa may mapaabot kung ang magtutuo magkinabuhis dugay-dugayong panahon nga walay paggamit pagsugid sa sala. Ang masupiron nga anak lalaki, okay? Mao na atong tubag
Sama niya itong masupilong anak nga lalaki dihas bagong pagigsaad ang sumbanan sa sala, disiplina, pagsugid sa sala, pagpahiuli o panalangin, mapanid-an ta sa mga kinabuhi sa mga magtutuo sa daang pakigsaad. Dihas mga Hebrewanon 12:1, busa kay gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pagayo. Ang labihan kadakong pundok sa mga saksi mao kadtong inila nga espirituhanong mga bayani sa daang pagsaad. Ang talaan nga didto sa hawanan sa pagkadungganan nga mabasa diha sa mga Hebrewanon 11. Dili kadto sila hingpit. Of course, they were not perfect. Dili kadto sila mas balaan kay kanimo. Dili sila matawag nga walay sala. Sa dihang napakya sila, ilang gigamit ang grasya sa Dios nga pagsugid sa ilang mga sala. Kita usab, kinahanglan nga musalikway sa tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pagayo. Ang mga bayani sa daang pakigsaad nagalarawan kanato sa kamahinungdanon sa pagsugid sa atong mga sala aron sa pag-abante sa atong kinabuhing espirituhanon. Na atong hisgutan karon si David. Si David kapakyasan o paghibalik pag-usab. Kinis David, espirituhanong higanti. Spiritual giant. Ang tataw nga pagulagway dito sa daang pagigsaad bahin sa sala, disiplina, pagsugid, pagpahiuli o panalangin atong mabasa diya sa 2 Samuel 11. Ang bayani mao si David, ang hari sa Israel. Usa sa labing tinamod sa mga magtutuo sa kasaysayan. Ang balaang kasulatan nagapadayeg kaniya ingon nga usa ka tawo nga nakapahimuot kanako sa Ginoo. 1 Samuel 13:14, mga buhat 13:22. Apan bisan paniini, sama ni bisan kinsang magtutuo, makaluluoy gipakyas ni David ang Dios. Ang maong yugto misugod sa pagkaanaa sa pagkigambitay ni David. Apan dali ra kini na usab. Subo pagayo ang isang putan. Diyan sa 2 Samuel 11 versikulo 1. Sa ting pamulak nitong tuiga, ang panahon nga may ipanulong sa mga hari aron pagpakigubat, gisugo ni David si Huab ug ang iyang mga opisyal ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon o gilibutan nila ang Raba. Apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Ang mga kasundaluhan niya itong karaan nga haduol nga sidlakan. Ilang tradisyon ang pagpanghimudlay rest period sa panahon sa ting pangatagak sa mga dahon. Ingon man sa panahon sa ting tugnaw. Ug unya magtigom pag-usab kini sila aron himuon nila ang ilang mga kampanya atol sa maayong panahon sa ting pamulak o ting init. Sa miaging tuig niya na, gibuntog sa Israel ang mga Ammonites. Apan sa hinapos na ang ting init, napakyas kini sa pagbihag sa Raba, ang kapital o uluhan nga Ammonihanon, atol sa nagsingabot nga panahon
sa ting pamulat ang kasundaluhan sa Israel gipanawag o gipang kayag aron sa pagsuway pag-usab sa paglikos sa Raba. Ato ni padayon ugma dinita mo una aron dili kita mo sobra. So si David higanti nga pagkaunod nun ato ni hisgutan ugma ang iyang pagkakarnal. Okay? He is a spiritual giant apan pakiyas gihapon siya. So wa gayoy hingpit nga magtotoo ingnon ta. Ato ning hisgutan ang iyang pagkahiganting pagkaunod nun o karnal. Amahan namong Diyos, salamat sa imong grasya nga imong sangkap kanamo sa pagtuon sa imong balaang pulong. Hinaot nga kini makadugang sa among napundo nga kamatuoran, pinagi sa pagahom sa Espiritu Santo sa among kinabuhi. Uban ni kami ipatinaw klaro tataw ang imong kamatuoran. Salamat ni hinihigayuna. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon ining among pagdupot pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.